Welcome back! Balik na sa kita ng mga gala. Dito sa itong BG, Bibugyod, Basic Goods. Kini, ang inyong ka-BG, babaero good boy, BG Ian Wermana. Nang ka-BG usad, padayon na kita sa paghatod o serbisyo publiko doon na ang pag-able sa klase sa mga estudyante for more than 2 years, no? Pakigbatok na to sa pandemya, wala pa yung totally nawala ang COVID-19, but we have to continue atong mga kinambuhi, no? Atong first, labi na, ang mga batanon aron mahatag yapon nila ang kalidad nga edukasyon. But of course, subay gyapon sa health and protocol, no? Safety protocols na to, mga ka-BG. Karong hapon sa atong Operasyon Tabang, naghatag ta og COVID kits sa Carmen National High School dinhi sa Cagayan de Oro City. Ato kining tanawon. Sa pagpadayon sa atong Operasyon Tabang, atong hatagan og pagbili ang atong minahal na mga magtutudlo. Labing hagit ang natubang sa atong mga teachers sukad sa kausabang dala sa pandemya. Carmen National High School experienced a different journey when it comes to implementation of modular distance learning caused by pandemic. So ang nahatag sa pandemic, ang impact nga nahatag aning atong pag-implement sa modular distance learning, medyo ang mga teachers doon ay dako nga kausaban sa ilang delivery. So instead nga magkita-kita sila sa mga bata, so dito na lang sila magkita sa online. Apan wala na ilaing pang makababag sa ilang pagpadayon sa ilang advokasiyang alang sa kayuhan sa kaugmaon sa ilang mga estudyante. There are many challenges during the time of pandemic until this time, but the Carmen National High School has really made its best with different interventions and innovations to really deliver the most essential learning competencies to our learners. So we believe that we have also done our part for the total development of our learners. Bisan sa ato ang situation, I know atong mga teachers kuan gina sila kana ang hard work gid kanunay. Ngano nga ato na siyang ingon hard work tungod kay lahi siya sa pamaagi sa una. Bag-o tanan ang mga proseso sa atong delivery sa atong instruction nato sa mga bata. So una ang mga teachers mismo nag-reproduce ang module, which is very kapoy gid na siya, no? Kay sila mag-print, mag-sort, mag-stapler, tanan. So, dili lalim ang nahimo karon nga kahimtang sa teachers, no? But despite ana, they still deliver, no? Deliver what is required of the Department of Education and what is expected by our learners. So, kami sa Carmen National High School, we keep on preparing our school ever since pagsugod sa pandemic because we expected na anytime mubalik yun ang face-to-face classes. Karon na hinay-hinay nang napatok sa nasod ang COVID-19. Aduna nay maayong balita alang sa mga magtutudlo ug mga estudyante. Carmen National High School is one of the schools approved by IETF, no? Which we are given certificate as certified IETF compliant. So meaning to say, we are authorized to conduct our face-to-face classes. However, based on the guidelines given by the DepEd Central Office, we have the so-called limit progressive face-to-face classes. Meaning to say, we have to conduct face-to-face in such a way that there is a schedule basis. So there is only a maximum of 15 students per class during the actual face-to-face classes. Busa, si Sir Gerson nagmapasalamaton sa iyang mga fellow teachers. Thank you so much, no, to all teachers of Carmen National High School. I know they have been doing their best. They continue to do their job. Tungod niini, isip pasalamat sa ilang walay undang na serbisyo. Kita sa Bisaya Gyud, Basic Goods BG Party List. Miatod kanila og 15 kakahon na mga COVID-19 sanitary kits aron maapod-apod sa tanang mga teachers. Atong pamaagi na makahatag kanila og proteksyon. So, salamat po ta sa Bisaya Gyud tungod sa ilang hatag na
nga tabang sa ato ang eskwelahan, no? Labi na sa mga COVID-19 kids. Dako kini katabang sa atong puhon pag-ino sa ato ang progressive face-to-face sa implementation, especially this coming school year 2022-2023. So, daghang salamat. Bisaya gyud. Daghang salamat, Bisaya gyud. Ug alang kaninyo, mga pinalanggan teachers, sa inyong kakugi, daghan kayong salamat. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Bisaya gyud.